Ang baboy sa tignan yung baon. Iho na ba? Manak! Hoy! Naman! Abi sa baas baboy. Laog mas baboy mga kat. Kadya na yun. Nagtakko sa laog. Duha. Tumo. Itong anaros ni kadya ng kwan. Trabaho kayo para mahanap. Hindi, upat. Kanami saktor ah. Panisa ko sa. Hindi na yan, mayabo na. Yabo, say na ko. Ano nga baboy? Mga baboy mga. Ay mo pag-ilog di ha. Ay pag-ilog. Ngayangay lang, ngayangay. Hinahinay ra. Oh, oh. Hinahinay na kapagkaon. Oh. Pero pagkaon dito. Oh. Uy, manok uy. Manok ka. Naibog mo? Naibog mo din na. Manok tabi, manok. Ano? Manok. Manamang baboy yung makiat. Mga baboy gaaway na, ha? Na dito katusun. Isa ka dito, oh. Wala, gaaway na mga baboy. Uy. Ay mo pag-away dia. Ngayangay lang, ngayangay. Ngayangay lang. Ngayangay lang, ngayangay. Ngayangay. Karang usa. Nilahi ni siya. Ngandam ka? Ah, giyap po din eh. Ah, nakadyan kakuha na sa glawag para sa manok kasi ni market. Kana dia, madaan naglawag nimo. Mga bantres, ako ray lawag na. Ako lang na. Dada lang mo lawag mga kat. Ah. Lawag na sa ka-jeans mga sunoy niktan. Tupi kaspi ka to pala tupi oh. Ay, malito. Ay, maldito po. Maldito pa ka? Uy. Maldito pa ka to lagi. Ani ka-jeans mga lawag na. Tuk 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 gutom na mga kat. Mo ni pinakahiganti nga manok nga bantres dire. Tuk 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 litok ka na tuk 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 gutom na gyud mga. Kusuga na katok tuk ay. Gutom na siya ngayo mga kat. Tara ka kon. Gili gua kapil. Bantay mo pisik magsikisir na. Ah, ligo na.